Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wa gyud ikay muot ni Aida ang pagpakigminyo ni Victor kang Wilma ug gipatuo lang kini niya nga midawat na siya sa ilang kaminyoon. Pero, anhi man sila puyo. Dili siya makaugpo nako. Bisan ug wa pa, kahubkasi si mama. Nagpakasal yun. May gasto pa yun. Pero nahibaw ko. Gadili isap ko pasagda ni Victor. May hatagod siya 20,000. Hog sa 40 days ni mama. 15 ang gipada sa kwarta padala. Dili ko pasagdan sa kong igsuon. O dili ko musukot nga mubiya sila dinhi. Unya na lang ko magsukad, oy. Mabugnaw ra man ning tinuang isda. Uy, dugay mang namangon sila si Sir. Oh, uy. Sir! Ngano si Ma'am, Sir? Ngano? Gino. Uy! Milagom si Ma'am, Sir! Magtawag taga-ambulansya, Sir! Sige, pagdali. Ay, Ginoo ko. Wala man ka lang. Wala mo ka sa mo. May gibati ka ba? Lain lang ako kinawaan, Vic. Wala magluod akong mamati. Di pa niyo, di pa niyo. Tabuli ng baba mo. Ito na. At talaw na sa atong kwarto di hotel. Dali lang. Huwag nga, di ka makasuka, ha? Oh, dali, agakaw di ka. O saman, kaya na ni mo? O dili, ano lang tas kwarto? Vic, huwag naman tayo ko mag-mens. Mga 2 months na. O sa? Oh, buti may pasabot nga. Gamapdos ka? May umaabot ang anak? Wow! Kung man ipamati rin ako sa lawas na marakapoy. Mangulit na lang ta. Marakapoy man isuroy. Okay na. Back and forth man ni within 2 weeks. Kini atong ticket sa aeroplano. Ano gun unta? Dilaw na ta manuroy. Ano lang ta din aron mo pahuway ka. Kalaay sa tuwi. Ni anak ko din yun niya. Dili ta makalaang. Di maayo labay. At tuta sa doktor, magpa-check up ka. Aron ka kagtambal og may bawaan sa plato kung mabdos pagyo ka. Siguro na ko, Vic. Dali asab do. Oo. Sige man tong date. Nawala kaliputan sila sa mama. Og dali pa'y kay kulab. May blessings na yun si Lord na to. Gusto ko nga daghantag mga anak. Sa? Daghan, cute. Ang kaliwat nilang mama, pila ka buok ra ba yung mga anak? O kaming magsuon, duhara. Kami si ate, duhar sab. Siya ug ako. Pero si ate, upat ang mga anak. Ni unsa man adto ta sa doktor? Mahal tingali ilang consultation din nila, uy. Mawa na tingali ng akong luod. Ipahuway lang una na ako. Oh, sige. Pero ikaw, kung gusto kang musuroy, sorry lang. Enjoy. Natagbaw na ko ning dapita lab. Ikaw ang gusto na kong umusuroy. Ako silbing tour guide nimo kay suwito naman ko. Pero may gibati ka man. Ato na lang kumplituhon ang umabot ang bibi. Maldito. Unsa nakahay gibati ni Ma'am Pili? Uy, gikulbaan man ko. Nagumbaya kaayo to siya ganina. Uy, kaluoy ni Ma'am. Ay, Diyos ko. Paabuto na lang yun ako si Sir Romel.
sorry, Mr. Moran. Gibuhat na mo ang tanan. Oh. Philly. Ginoo ko. Kakalit ba iniining hitabo? Ophelia. Love, cellphone mo, tubagaw na. Kang papa ang dining number. Hello, pa? Hello? Anak, Wilma, Oh, yes, pa. Nanawag lagi ka. si Mama mo, day. Ha? Nga naman si mama? Wilma, anak, Pa? Naghilak ka ba? Pa, may nahitabo ba? Sulti ko. Nga no pa? Pa, nga no? Ano pa, sulti ko? May nahitabo ba? Nga nung naghilak ka? Si mama mo. Wa na siya. Di na tinuod. Nagdiaw ka lang. Dili ikatiaw ning hitabo. Gipahibaw ko lang ikaw, anak. O giatiman pa man siya. Mahimong tapuson lang una ninyo ang inyong pagbakasyon diha. Dili ba? Manguli namin si Victor. Sige, anak. Magpaabot ko. Vic, si Mama. Wala si Mama. Igo na. Umayo mo pala bigas ka ko. Magdos ka pa. Manguli kita. Di mahimang pasagdan ko lang si Papa. Wala si Mama. Sige. Kapay mo sa tagkapit sa simanang bakasyon. Mangulit ha. Kalitag kayo sa kamatayon ni ma'am. Si Rome, nagkuol kayo kaayo. Ay, mupauli na daedayon sila si Day Wilma. Maayo rasab, kay tingali og maunsa si Sir. Ay, way makaunong niya. Oy, husto tuod. May maguwang man inday si Day Wilma nga tuas Manila. Tuan ang magpuyo. Uy, pahinom duman ako si Sir, nga pahibaw unang usan ilang anak. Gihilom lang diay ni Philly ang gibati diyang sakit. Gitago lang diyan ako. Maudi ay kadto nga mahigayon Sir nga magmulo siya sa iyang dughan o buko-buko. Pamasahi ba siya pirmi nako? Nya Sir oy. Ay, manguli ba gito sila si Inday Wilma? Oo, aling. Nakunta ko na. Ang iyang maguwang Sir katugtuas Manila. Si Wilma na mo pahibaw. Wa ko mahibaw og hain na silang dapita puyo dito. Gibalhin mang kunog puyo. Si Wilma na mahibaw, anak. Ay, asa haya si Ma'am Sir? Sa funeral parlor lang tingali. May mga plano naman, Bi. Paaboton ko ang hukom sa akong mga anak ni Ophelia. Ayaw pa na, Bi. Please. Pero naasap na rin sa baka. Wala ko magtuong mo ni mahitapot ni Mama. Ibawaan pa lang may pagwalang tamamakasyon. Ay, bawaan pa lang. Pero, kabubuto na ni Lord. Kitang tanan, may kinutuban man yun. Iyang support nga, papawayo na si Mama Philly. Sunod, iyan to talagang na sa inyo. Buhaon ko lang auto rito sa bahay.
Kalma lang lagi, love. Please. Wala na kasabag sa bak mo. Di ko lang kapagyan, Vic. Si Mama. Day, well. Oh. Day, si Mang. Ay, si Papa. Ay, tuas po ni Raria. Giatiman ang patay lawas ni Mang. Kalit kayo, itabuan dayo. Ay, wala gayon ako magdahom. Ang aling. Love, please. Nang, kuha rin siyang tubig palihog. Kain mo na. Duwalan ka baso ng inom sab ko. Ako po dong. Muinom po ko. Ihatala ko dito sa Manila, Vic. Una ka mo ito sa inyo. Oh, love. Kuhaon ko lang dito siya kilan kay magamit man dayon to. Labi na ni higayon na ron. Day, well. O di anang tubig. O. Imo po dong, humalamang ko. Ate Aida? Ate. Vic, di ako man lagi. Wa magkumpleto ang bakasyon, te. Nagigpamauli si Wilma. Ha? Ay, nga naman. Namatay iyang mama. Unsa? Kuhaon ko ang auto, ate. Magamit ko na sa pagkatiman ni Wilma. Unsa? Nga no? Dili siya makahimog way auto? Ate, mabdo siya akong asawa. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!